Alas 5 na guys sa kabuntagan. Sa panas kuya girl nagdangag na siya. Tapos pamahaw ka ng eskwela sila. Si Kim Kim. Excuse us Kim Kim ron sa eskwelahan kay way makakuan. Tud. Yung masampa dyan si Budik-dik. Lami ng ilang pwesto. Dinidiay na ang bati kay daghan no intong didi. 16 nakabuk na didi. Walo-walo man isang ko 16 ay didi. Uns ko naman sila 11. Kaya na. Ano guys. Didi na sila. Salamat ka sa Budik-dik. Imo nang ipadidi agi mong mga bibi. Mga bibi budik. Isang inunlan na guys na. Isang inunlan na. Guys, good morning. Walang tulugan ang mga person guys. Kay nagbantay mis amang Budik-dik nga nanganak. Di amang banta dyan nagamang ang angkan. Okay, di nagamang mga apo. Ang gawas na di Dos pa pag-Abril. Parehaming duha guys na nga kuan. Nga bilar. Duloy ka kay namay na nga kuan. Duha ka buok patay. Pagawas ba mga patay na sila. Siguro na late to sila og kanang kuan gawas motong nalumang sa ilaom. So dapat kuan siya 13 ka buok. So kuan og duha. Ag-ihid sa dako ra ba pud ag isa. Kano? To nagilubang ng papag-Abril. Luoy ka adyo. 11 ka buok. 11 ka buok. Ano banta dyan kay sayang. Luoy pud. Kuanan. Banta dyan na guys. Banta dyan na. Nag-uumi ganina kay abi na magdi na di sila apadidiun sa ijahang mama. O pa da ito siya makuan o pa da mo gawas agi jahang inunlan mo tunga pa siya magpadidi. So pag gawas siya inunlan adto na nagsina sa padidi. Kana. Thank you Lord. Di bali nang way to guys basta kay safety sila. Mga bujik-jik nga gagmating. Gamang mga bagong anak nga budik-dik. Isang katug na dyan din taon sa karugan dyan din sinup-zup sa susos isang ina. Ganahan sila mo dikit silang mamakainit man. Pangtugnaw sila. Thank you Lord. Salamat kayo Lord. Ngitagaan og mga himsig nga budik-dik. 13 ni sila kabuok. Kaso og duha pagawas kay ano man. Ano may life. So 11 na naman sila kabuok. Bantayan kay arong di makuan disgrasya. Di bali nang mabilar guys basta kay di sila maunsa. Kana guys, arang lami ang katog nila to. Ha? Okay ra ingaron kay alas 6 pa man. Pa. Okay ra ingaron ba maintan sila kay alas 6 pa man. Hindi. Guys, manginom tanin ininit. Kape hampa imnan anta kay aron di ko katuog kamatuog sa pag-Abril. Ilis mi. Guys, manginom tanin jog Milo everyday. Ag mga baktin guys nagtangag-tangag sa kuan. Nagtangag-tangag sa didis isang mama. Tuwa ni sila panggiinom. Hindi ka busog nila mura ng mga hubog ng ginganga. Nangingala kita nagdila. Kadidi man sila largo, di man masakitan nagizahang, di man masakitas budik-dik kay amo manggiputlan nagilahang tango. Sumunod sa kuan guys, kinahanglan sa putdag tango. Alam mi sa putdag tango kana bitong nigawas. Kay matataran siya mugahi na. Sa Kimi ugma na nim school kay may makahatod, may makakuan dito sa school. Kay Bantay man si mama si papa na nas budik-dik. Kung di mo unsa kay luoy. Nakamaya. Bye-bye, Amping. Asa man ka mamaligja? Asa ka padung mamaligja? Palit gulay. Kinsa may mamaligjaan si Budik-dik?
Dili, ikaw. Kagpila man ni halaguwang naman imong ipupo nak. Ibutang dana. 5 buok. Ingko sur mahala oy 5 buok kuno guys. Kamahal ba aray po dani. Pero presko man ni siya guys kay gikan man dito sa mga mini garden. Kani daghang matambalan ni na. Diso sa mga kubrabain. Dantang aron di maintan. Aw. Ano pa sila yapong mga dugis dari banan punis mga dugis dari tanawa ra gid ni sila guys tanawa nangabusog na sila ilan nang gi kuha na ilang mama tapos lagi ganahan sila to nagpainit sa jo pampod ka adjo sumaro na sa dugangan ron og butang og atop tanawang purma guys arang kadug dili masinatug na hala dili gihapon siya kabalo pa silang isi na inadi ang kana kadyo kasi nagkalisid na hala sila na ng atlaw sa imong ina kumbati be dili balang tungko na siya hang igsuon basta kamod dili di ko na siya murag mo ni katong kinaunhan ba nga masiri sunod-sunod siyang mama kay mususo. Cute ka sa tanawon sila guys. Makalipay tanawon ba. Awan ninyo guys, arang ka bright ning mga baktina. Mahadlak sila maipitan sa ilang mama. Tuwa sila dito nang ikyas tos ubos sila ng lubog. Ang anak mo na sa ubos magtapok. Kay delikado man lugpitan mo sa isang mother pero bautan pud si budikdik guys kay isa si mo higda ija jang i-sure nga kanang way baktin ba wa diha ija hang mga anak arang kadto ka kuan arang kadto ka butan isa si mo ligad inga na maghinay-hinay gaza din taon si way maipitan ni ja sayang laman tong duha pero saan taman nga dito para nato guys tong kuan do ka buok na lemes apil ag kanang na ay ihid ya may ihid di anag batang badje ni apas na guys kimi girl na guys doktor na ko si Kim si doktora Kimi mo kon si kapon be si kapas mama Tara sa una na check up ka. Si Dr. Abenturado. Kung si Dr. nakalimot ko. Ito. Ikaw, mag-doktor ka pohon. Ato you is. Okay. Atong ate Ju. Okay. Nanihapon na ang mga bujik-bujik. Hapon na. Aron di pangutasan. Ano na ba ron? Madam Agbe. Ihapon na ang mga budik-budik guys. Ihapon na ang mga bibi. Ihapon na mo mga bibi. Wala mo diha basta kay lami among didi. Magtuwa sa aming budik-budik. Kaya rong daghan na isang gatas ba. Ang daghang madidi sa mga bibi. Yo! Kibu! Mas kamanting kudso gadzid higop na jagdaghang sabaw kaya daghang madidi ag mga bibis kana sila ama nang gidugangan nagilang atep karon ni ma taligsikan kaya ganihan ang naligsik man ano ba kaunsa di man sinamong lakaw na imong bibi ha ano man asuhan na to sila kay arong kuan manaig lamok kandag nga lamok haraman to pa asa na tara ng pakuanan budik mga budik dik Gani sa bawong ipangita. kanon unod na pa isang ipangita unod di mo maglaag tong lazo ha adto tong karsada hatud sunod lumbayin silang tulo agasa to radto agasa lagi nagkaludza luoy lang magamang sa katukoy
Kumantoy, di mo to karsada kumantoy ha. Punta di sila yo, di kayo mag-una mo pagatong karsada yo, maglaag. Punta din yung atong mga bibing gagmay ha, to ha. Bantazin ninyo itong mga bibi kaya rong di na sila labdan. Okay, Oreo? Si Oreo man mo'y bantay na ni guys yung mga gabi eh. Kasi gamanting ya. May sikyo. May sikyo dani na. May sikyo danhi. Maglakaw o gabi eh. Anhira mo danhi. Ha? Buktabo ka tos bay dani. No. Ganun sa pasagdig at ang mga budikdik. Pantandaan mo po naman nila gabi guys. Yung mga budikdik na nagtapok na sila. Na. Didi na sa mama. Didi na mama la. Isa to. Ngihi. Laki. Tulo ko ano man kabuok ag laki. Duha ra man kabuok. Nihit ka adjug laki. Gamanting, dali gamanting. Shh. Tuy. Dali. Anan sa kagbakting budikdik. Yan mo didi na mo. Mo didi na ni mo di ni budikdik. Siga na saga guys. Masilang sagaan dari dia. Ya maju nang lamdag dari suan. Yang lubganan ba. Didi na didi. It's time to didi. Didi na mga bibi. Kaya mabusog. Didi na didi. Sus nabangan. Galumba na lagdidis lang mama. Lumba na sila didis isang ina. Hindi na mga apo. Hindi na gamang mga apo guys. Hindi na yung taon sila. Terus tabangan. Terus mga silkaray eh. Terus yun o. Dego. Amang paasuhan na rin guys. Kaya rong layas ang kuan. Lamok. Kani may manggigamit para paaso karong di mo daog lamok. Kaning kuan bitaw sa kaning tray sa itlog kusag ni kadto makaabog og lamok. Kuan na ni kusag mo aso. Ay ba? Paaso na siya. Gamit tong paaso dari nila. Lagi. So hunday nga na guys na. Ay padera to danira. Danira. Doon kabuok kay arong limang naguag lamok. Guys Oreo, nanawa guys Oreo oh. Agsi Oreo taran taw si Lili. Manging nagbantad sina yo kay arong dihilabtan natong mga budikdik gagmay. Ay sila maglilian. Pero believe sa kuda ng kuan guys kanang gagmatoy, nang tilas gagmatoy ba. Kay ani jud sila dan ilang ubanan og gabi eh. Aso na ni pa no, kani. Ano masigan na. Oh, lagi. Nara tapad. Pasuhan kay madyo ng imong naglamok. Say pagintib. Aso na siya. Manas jay pawas lamok guys kanang aso. Nagan ang lamok dani bahuan ang lamok. Didi bi. Didi na didi. Anas ko kinkin, mut na. Tara wag duha. Pag mag-ina din nalungko na sugat. Oy, yung si gamanting. Ano mo? Ano mo? Ano mo dari?
Isus, madidi pa manday ning kamanting si sang mama. Madalikjat pa manday pagpananggap. Batas na. Tabungon, madalikjat pa manday pagdidi si sang mama. Nira ka, ubanta. Ulit ta. Tara. Dali na. Dali kamanting. Busog nas budik guys. Sa maratong ipasaw ni sa tiwas unja. Bye-bye. Nira mo ha. Didi mo mga bibis. Ano mo na.